Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini na usab anyong higala kabisaya no naibi. Ang mopaambit kaninyo sa mahinungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang James kapitulo 1 bersikulo 5 nga nagkanayon. Kon si bisan kinsa kaninyo nagkulang sa kaalam, papangayua siya sa Dios nga nagahatag ngadto sa tanang tao nga madagayaon og wala nagatamay o kini igahatag kaniya. Giila kini sa mga tigpaminaw sa mga Hudiyo nga ang pagsabot praktikal nga kahanas nga gikinahanglan aron mabuhi ang kinabuhi sa himaya sa Dios. Dili kini usa ka kinaadman sa filosofiya nga pangagpas. Apan ang kinaadman nga anaa sa putli ug malinawon nga mga hingpit sa kabubot-on sa Dios nga gipadayag sa iyang mga pulong ug nabuhi. Ang ingon nga kaalam sa Dios lamang ang nagtugot sa mga magtotoo nga malipayon o masinugtanon sa mga pagsulay sa kinabuhi. Kini nga sugo usa ka kinahanglanon nga bahin sa kinabuhi sa pag-ampo sa magtotoo. Gani ang Proverbs kapitulo 3 bersikulo 5 nagkanayon. Salig sa Ginoo uban sa tibok nimong kasing-kasing ug ayaw pagsandig ngana sa imong kaugalingon nga pagsabot. Sa 6, diha sa tanan nimo mga dalan ilha siya ug siya motultol sa imong mga agianan. Sa 7, ayaw pagpakamaalamon diha sa imong kaugalingon nga mga mata. Kadlo kay ang Ginoo ug biya gikan sa daotan. Gani mabasa po nato sa Bagong Testamento sa unang Thessalonica kapitulo 5 bersikulo 17 nga nagkanayon. Pag-ampo sa walay hunong. Gitinguha sa Dios nga ang pagsulay magdala sa mga magtotoo sa hilabihan kadako nga pagsalig ngadto kaniya. Pinagi sa pagpakita sa atong kaugalingon nga kakulangon. Salamat og maayong adlaw.